Kining akong problema, bahin ni sa akong igsuon nga kaluha nako. Bright man kuning akong kaluha, mao nga nakautang kog maayong kabubuton. Ug mo iyang gigamit batok nako pagpakonsensya. Pero aron inyo kay masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Hoy, Ami! Bida, sige lang kakatubang anang cellphone na. Huwag yun ang mga libat ng mata yung tinutok, anak. Tay, don't bother me. Bata sa toko, tanong ka na, badag na karon. Nagkanain mo sige katubang anang cellphone ba? Iwo pa nagilakaw. Ano mo itang trabaho? Bida, ni mo makatabaw, tata sa itong kalisod. Tay, wa man gani nakatabang si Emmy nga akong kaluha, nga bright kaayo na kay nako. Ako na noon. Pastila, nag-eskwela pa man na, naon sa... Ikaw, wa naman ka mag-eskwela. Kaya sige lang kag-cutting sa klase, hanggawa ka. Sige lang kag-hagbong. Sige balik. Ipulaan ko na ni mo yung maestra, mga maestro ni mo. Buntag sayo, birahan mo ang tatay. Dukduko, tanong ka diha. Palungag na dito, kaw. Dito sa atong lagaw, ako misusi. Ani? Ako, Uy, asan ka po, uy? Paggamit ako, pi. Nara, Aw. Uy, Imi, paglungag sa daybe, kay nanghugas mo ko diri. Ay kung sa muka, uy. Gatiwas ko aring akong project karon submit din ako. Hilasa, abi kay Bright man sa eskwelahan, di na lang pasugo. Bida. Unsa giyo-yo ni mo diha, Amelia? Wa tay, oy, nakatakanta na ko tay. Unya, nagtunas Pagdali og nagop. Pagdindot-tingog na. Lano, sakita. Mura magratang kugo ko, birahan mo ko sa kong pader. Palungag na diha. Lagi tayo, oy, nanghugas pa ko sa kalkero. Kakidort. Mao ni akong sitwasyon diri sa bay. Halos ako tanang trabaho kay ang akong kaluha dili pa trabahoon sa akong amahan kay graduating na. Gipa-focus gid og maayo sa pagtuon. Mao na nga ako'y bunog kaayo sa mga trabahoon diri sa bay. Unya, Pre Pascual, Pre. kumusta naman ka? Si mas usual gihapon, pre. Ay, parehas din mo, nagantos ka gwapo. Bawag na iganahan ako ni mo, pre, kay utugaan yung kasinuod. May sad ka kang mananag ang kagyod ba? Onya, pre, ka nangon sa mayato, pre. Sagmang ka. Pre, ang among anak sa ilang gitrabahoan nga kompanya, nag-hiring kuno sila. Mo ba? Uy, marisip kay. Pusod lang akong anak, be. Maubitong gianhita ka, pero baga, kuan ba, kining mag-agi po lagi hinuon og exam. Mo take sa iyag exam sa kompanya. Ay, wablima na, pre, noon sa... Pero kinilang akong usa ka anak, pre, kay. Wa man ni trabaho ko taon. Kining usa na akong anak, pre, eskwela pa man ni, schooling man ni. Graduating naman eh. Sige, kana na lang. Pati ka na sa exam. unsa tay? Naay hiring og trabaho? Na ang anak ni Kuan, pare Mumoy, nagtrabaho anang kanang kumpanya, ha? Unya, miingon siya nga, ang nag-hiring kuno sila. Mao nga, paplayon ta ka dito. Pero butik juga ka na exam ba kuno. Na, tagap na ko daan ana, uy. Ngano makinahanglan pa man sa nag-exam, uy. Nga nagkinahanglan magkahana sila. Ay naon sa biha ka nga ikaw may nanginanglan og trabaho. Buot, binuong ka. Natural tayo, uy. Magbuot ko kay ako ko'y trabahanti ko. Unya, buot ka tagiya. Tay. Mag-apply dito. Sige lang ka katakanta din na, may rabag ngayon. Nya, lagi, unsaon lagi na ako nga na may exam. Sigurado man siya kung tagak na ko, ana. Maghago-hago lang gidi ay ko. Ay, panaghap lang diha. Unsa mo? Makataghap na ka. No, di ko tay, uy. Bangka ka? Ka? Tay, ako na lang take yung exam para niya, tay. Ako na lang mo take yung exam, tay. Pero iya nga na nga akong ibutang. Total, sa picture parehas mo yung mignaw. Tural kay, hindi ka tuwing mo. Sa anak na lang, tay, ha? Ako'y mo take yung exam. Iya nga na nga akong ibutang. Ug magkapasa, siya mo trabaho, dili ako. Ako ka na. Nindo na anak. Kano sa man nag-exam? Wa kaayo ko mo react sa ilang gisulti ilabi na sa akong kaluha kay sa akong sabot nagpabilib na sa dis akong amahan. Mao nga ako na lang gibaliwaoy. Unya miabot ang adlaw sa akong amahan. Tay, happy birthday, tay! Happy birthday, tay! Salamat mga anak.
Hala, niyang anong magulanon man ka, tay? Tay, kinalang malipayon ka karon uy kay birthday ni mo. Ako kani adto, malipayon ko. Pero kon wa pa lang mi magbuwag-buwag nga barkada na mo. Ay, kabala ka, tay. May sorpresa minimo. Nia sila. Di ang mga barkada ni mo tay uy. Ako tawagan tay ha. Oh, beer call! Beer call! Beer call! Pre, happy birthday! Happy birthday, pre! Oy, niya mo? Siyempre, basta berkol ni Ada yun, me. O siyempre, may garumi para ni mo. Ipagawas ang bida para mag-berkol na ta! Wow, San Oo. Miguel Pilsen! Tumatik na, pre. Basta berkol na! Oh, tumatik! Ang San Miguel Pale Pilsen, sarap lagi kasama! Mas aligri ang beer call basta kompleto ang barkada, tay. Mabitaw nag-beer call dayon ko nila. Amo ba? O sa babay paabot ninyo, ablihin na na! Oh, wow! Ha, basta perme ang berkol. Perme sa ng San Miguel Pale Pilsen! Oh, cheers mga pare! Cheers! Yes! Okay! Oh, cheers na yun! Cheers! Cheers! Okay, Wow! Birkol pa! Birkol! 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 Puwerte taong lipayas sa among amahan nga among giandaman og gamayng hikay para sa iyang birthday ug ni samot pagid iyang kalipay kay diha iyang mga barkada. Unya nang labay ang pila ka adlaw. Tay! Tay Pascual! Tay! Gano man ka? Gano ka? Ngano ka uy, mura man kag alarmang tibok barangay nung tawag ka. Ngano day ka? Ngano ka ba, Emi? Sabayin na tabo ni mo. Tay! Tay! Gitawagan ko sa kumpanya nga akong gitikan og exam. Onya. Nakapasar ko, tay! Ha? May trabaho na ka, ami! Ha? Atuan niya para sa imong interview, ha? Ha? Unya pila may sugilanon, nakasud gid ko sa maong kompanya, nagatrabaho gid ko tungod sa panabang sa akong kaluha. Unya, Oy, Ami. ngano tay? Paminaw ka karon nga duna na kay trabaho ba? Mm. Ay, kalimot sa pagtabang sa imong kaluha, ha? Kay siya nagtabang nimo aron makasul ka na sa imong trabahoan. Kaya kung dili patungkod niya, di nyo kakasud kay sigurado ba kung di ka kapasar sa exam. Ay, birahan man ko nimo tay. Ilom day, birahan god. Tinuod bitaw. Kamuuso ko mutan ako itong kabubuton tay, uy. Oh, may noon. Kung mauna ka nang, may na maglaro ta ba? Lisod kayo. Ay, ang ato sa tay, siguroon sa nato atong kaon diri. Kay, na-high blood na ko sige kaon anang buwad, uy. Nyawa mo nagko. Nanagko lagi, pero sigang mata. Ilom dia ay. Sagdaan na siya sigang mata dia. Sanginan pag yung buwad. Kaki-dirty. Ami, asas tatay? Kapay gilakaw, mangumpra to siya hapit, kay gitagaan mo to na ko para kumpra. Oh, nanweldo na mo? Oh, Gay ko kwartapi. Ako rin ba'y nagtabang ni mong magasud ka diha? ay lagi, uy, nahibaw ko. Pila may imong huwaman? Oh, nasa man. Nasa buot mong ipasabot, ako pa ni ilisan? Oh, pwede ra sa dili na lang. Uy, ami, wa pa kakaimpas aning akong pagtabang ni mo, day. Wa pa na sa kuko. Mao ba? Bibi, tagay kong tuki. 2K? Oo, magkabot og triki na lang. Hilom na imi, uy. Kasi pagtukoy mo na akong manager akong trabaho, handa akong sweldo. Oh, 1K na lang. Huwag pagkagtuki, ha? Ha? O, naitao. Ato, basig, maningil to. Ari pa kasi kong kwarto. Oh, wala ganyang bayana. Nagsalik lagi na siyang pinangga kayong tatay. Abi kay bright man siya. O, lagi, oy, kadiyot lang, ana! Unsay, kagwapo. Hay, musta ka? Ha? Bisita to daga dinis inyo. Napangutan na ko. Ay, tayo ba sa kinsa man ka? Oh, ha? Amy, wala ka magkailan ako? Ay, hala, sorry. Si Emmy de Montoyo. Sorry ha, dili ako si Emmy. Iya kong kaluha. Oh, may kaluha din siya? Oh, og bila mo ako. Kanina ta ako siyang tawag ko na. Uy, dili dito siya.
Dili na ito si Amy. Pagkabungot. Abi na kong nagpagwapa sa maayo. Daoy, abi na kung di ka gud mo ani ka. Ha? Huy, kasabay sigahan mo dili diha. Ha? Hagapon. Ang kadit. Ami? Ami! Oh, unsa man? Dili na sagot. Unsa man? Palitan na yung snack si Dexter B. Pagdali ha. Ha? Oo. B, Sabi, kwarta. Papalit pa ka kag snacks para sa imong bisita. kwarta ni mo may gamita, uy. Mga man ka na ko, uy. Kabay doon ay trabaho, ha? Ug di ka makasud anang trabaho, kung dili patungod dako. Dili ka kasud anang kumpanya, ha, uy. O lagi. Sige, ako na. Ga, sutoy lagi ka. Ayog i-booking ta kag buanga ka? Ay, ga, asa man taron ka? Ha? Asa taron manuroy ba? Aw, anhilang utagod. Daoy. Gusto na ako nga ato ta sa gawas. Gigi. Ngano kami? Wa man. Ha? Siwa man. Wa lagi tay. Eh, kung baka kiha ami ha. Bida. Nakailabay kayo ko ninyong duha. Usway biliman ninyo eh. Unsa man nag-away mo kamunduhay mong kaluha? Tay. Paita ning makautang tag kabubutuan no. Kay murag ang puno naman lang niya ang tanan niyang pwesto. Unsa man ka? Wa ko sabot oy. No, ami klaruha na oy. Unsa man na? Wa ka kasabot tay. Wa lagay. Aw parehas data. Ay pagkabuto ni mo ay. Ay pagkakidor. Ang tinuod kasultihon na kay kus among amahan ang gipakitang bati nga batasan karon sa kong kaluha nga murag gipakaubos gyud ko niyag maayo ba. Pero nagduha-duha ko kay nahibaw man ko nga pinangga kay siya sa akong amahan og siguro ko nga siya gyud mo ilabanan. Unya usa ka adlaw ana. Uy hala ka. Wala ba si Emmy dinhi? Naibaw ko kasi Amy din eh. Wala rin mong kaluha. Pero ang tinuod, ikaw may ako tuyo ron sa pag-anay din eh. Ha? Unsay bot mong ipasabot? Ni ako, aron, mamisita ko niyo mo. Naunsa ka? Nayabag ka? Ngano butang mamisita ka man ako? Lumpungon minimo sa akong kaluha? Ha? Dili na mao. Ang tinuod, wa namin si Amy. Unsay wa na mo si Emmy? Buwag namin. Unsa? Nakigbuwag ko niya tungod kay hindi na ko masabot ang iyong batasan eh. Aw, nakaila ka na gid sa iyang batasan. O, tinuod na kami. Sa dihan nagkita, tiga. Dihan ako makita ang kalainan. Ang kalahi sa inyong batasan. Katong yung ibuhat din mo, katong diri ko, anundom ka. Huwag ko kayo na to eh. Mao ba? Naibaw kong naawaw ka ito sa iyong ibuhat. Huwag ako'y naluoy ni mo. Naibaw kong nakalitan ka karon. Pero ibuhat ko niya tungod kay nakita ko ikaw. Huwag diha ni mo mipitik akong kasing-kasing. Unsa? Pwede ba ka na ko ma-invite o pangaon sa gawas ron? Aron magkasulti nagmaayo ba? Ayo kardok. Wa namin si Amy. Ako'y kigbuwag niya tungod kayo. Wa ko kauyong siyang batasan. Maghuwat ko ni ugma ha? At sa gawas imong trabahoan. Okay ra ka? Wow! Ninduta gud aning isinaha. Hala, ang say buti pa sa gud ani. Ug anong ni aman ka? Ngano, wa ko'y katungod nga mamisita sa imong kaluha? Wa naman ta. Buwag naman ta. Sige, ugma ha? Sige, bye. Adar ko. Unsa di ay? Kamo na di ay? Magkaon sa di ay kag salin? Unsay salin? Salin bitaw na nako. Kuya wag di ay ni magtirada ag taon. Angay kang moingon og salin kung ikaw nakigbuwag niya, pero ikaw mo'y gibuwagan. Abi na magbuwag ko ni sultihis tinuod. Resulta na nis imong kabatig batasan, nga sa imong uyab, giluwa ka na. Ay, tay, sorry. Mikalit man ko kag duol ko doon milihay man ning kanahan. Unsay kanahan? Sabay na itabo ninyo. Musukol na di ka na ko, ha? Pagkagay!
tay, mulihan ko din siya tay, oy! Ang nagpamasag ano, nagpamasag ka! Galagot pa ko! Ha? Huy, babay! Tanaw, tagdi ka ba mauwawan, ha? Makigistorya ko sa inyong manager. Og akong sultihan sa tanan nga dili ikaw mo ini-take og examinasyon kung dili ako. Ha? Tanaw, tagdili ka ba mauwawan? Unsa? Mao na akong problema ron sa akong kaluha, wa na may maayong buot. Ug kunya gihadlok pa ko niya nga iya kong i-booking dito sa among kompanya. Nahadlok ko kay basig matangtang ko sa akong gitrabahoan ug mauwawan pa. Unsa akong buhaton uy? Unsa man og kamo ang pasultihon? Ami. Welcome to the show! Salamat kayo, Lord. Thank you kayo sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Ate Pres, arita sa atong sinder. Oh, ato Kisay sinder na to, diha ko yung gili. Ami. Si Day Ami. Oh, May problema yung kaluha si Amy. si Amy og Ami, kaluhan ni sila, si Ate Pres. Ami. Okay, papag-apply yung trabaho, si Ami manggoy ni take Si Amy. Si Amy manggoy ni Amy. take og exam para ni Ami. Mao may May bright, bright. no? Oo. Muna nga, kada naigastuhan, mamaray ko kwarta si Amy. Amy. Nya katong Sige, pangayo. Oh. Mao ni istorya, Ate Pres, bright versus buutan. Oh, no? Oh, unya, Kaya unya. kani si Amy, salvation mo yun siya. Oh. Murag Bright, lain man. pero batik Bright, batasan. batasan. Si Ami, Ami, Bisan og video, Dili dili kay kayo. kabao, pero buutan. Buutan. Pero nahadlok lagi siya, kay isulti ko no taon siya, bam, sa iya ko no manager. Nga, O, tungod dili- tungod kay ang boyfriend lagi, nibalhin man dito niya. Ang boyfriend siyang kaluha, si Dexter. Oh. Pero, inana Ate Pres, insultuhon na siya sa manager. Insultuhon na Oh. siya. Nganong inana man ka, abi ikaw may nagkuhan. Nya, ang amo na, kanay si Ami, buutan man eh. Nakakusto Mao, man mao. yan eh. Dili mao sa Dili. kung maayo ang Di sa iyang kung saon. record sa iyang Oh, trabaho. basta wala na magguba imong Oo. record me. Ay kadlo ka dami kay Tinuod ikaw na. man may nakita man sa dila nga kabaho ka. Kayo di pa kay bawo, gipabawa na ka. Pero, ingno ni Ami nga, manguan ka na ako, ikaw binanghagad. Oh. Ikaw binanghagad nga, ikay mo take. O O exam, Ako may oh. bright pa. Mauna, Ay dili kadlo biya. ka na me. Ayo jud kadlo kay murag kasabaan pa ni siya sa imo. Kana aron di na masigig ang ayo nimo kay magsalig niya na. Ang Mana ayo pa dahani ang iyang batasan. Og No? inana me. Ug moingon ang si Amy nga moadto ko sa iyong manager. O Manager. sige. Sige, ato. oo. Unya ikay trabaho, tanaw na to gustuhan ba ka sa among manager? ang ako natingad-an nganong man kining dili man ni take og exam mo ni sur og trabaho nganong dili man kato si ni take og Ang exam. man ni Iya lagi. Ambi. Iya lang, angan ni Ami may iyang gida. Di Oh. natuo sa tungkuan nga si Ami. Gyud kay pareho silang na. Kung ang punta na ba nganong dili man sa mo ni sud? Usay sud. Kato ni take og exam. Di Iya lagi kuan nga siya lay. siya ray mo. Kuan, ako lay mo take. Pero Pa. kani ting exam kanang dili dili Written? personal. Oh, murag no di- kanang oh. murag Murag gidalang sa computer oh, siguro. Online? online unya fill upan lang unsa ka gya. Amo diretso ta paambit Okay, para doon na paambit sila guide. Kung ari ka sa Leviticus 19 verse 17, Oh. kung may kasilo kamo sa inyong isikataw prangkahisya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalos ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Mao na, dako kay na sa iya ha eh. Abi giilisan gibuwagam siya siyang uyab, nya si Ami may gipanguyaban siyang uyab. Oo. Iyan ang bunggoon yang kaluha sa iyo bang na imo ha imi. Ayo ana day kay inyuha sa inyuhar ba ng pamilya day. Ang ako pananglitan ug moadto si Amy? si Amy dito nga, sir, ako'y nag-take og exam aning ako isun nga trabaho dili siya. Ang ako lang ug masuko ang kumpanya ug papawaon siya. Ah, di may tabo. Di Di may tabo og si Ami og nagustuhan na sa manager nga maayo man imong performance, maayo ang trabaho. Gi Dili pulay diri atong tanawon Di na yung performance. maunsa, diba? oy, dili na maunsa. Dili gyud. Para nako, di gyud ka maunsa ana mi. Unya sa Kung lang tarong lang sa imong manager. Ah, kung tarong lang ang gipangita sa imong manager, ang tarong nga trabaho. Kay kana si Imi kadiyo ra kay na usak si Manar na. Kanang kinaiya na yang inana ati. sa bahin ato ta sa iyang kasing-kasing. Kay Oo. katong lalaki nga nibalhin sa iya nag-uol Oo. siya mo man hinung nga giaway sa siyang kaluha. Mangutara ta Priscilla kung sa iyang bation isip babae o sa iyang ikasulti nga ang lalaki ni takli ni bal ni biya manggod ni balhin niya usa man siyang nabalakan.
Kung nagsuon mi, panalitan. Oh, kaluha man to maldita. Uya man to maldita. Nga nibuwag man ang laki kay maldita tuan niya ni balhin ni. Pero kung sa tinud-an na lang, bam, panalitan, ako gisuon na nagbuwag yung Kasa dili ko eh. Di ko sulti. Dili ko masugot. Oh. Kanang gikan sa kong igsuon. Okay ra. Ay, tao. ako mag kanang ang iyong kong pasabot at pres nga musulti ka sa katong gitrabahoan. Ako di ko musulti. Igsuon ta. Oo. Dili, Blood sa- stick ang to sa- the water. Sa kasing-kasing may akong ipangpasabot sa Oo, iya sa kay. Parehas man kasing-kasing silang niya. babae. Mo ana lagi siya nga di ko Dili. sugot oy salin Sa ato, ko igsuon. sa ato, Dari ka nako. sa ato to pabawagan na to niya ang laki. Oo, di bala ka. Ayo duwa ta. Bala ka unsa. Depende Pero rin ako- niyo, Ako ha, sa akong kaugalingon dili ko. Gado, Ikaw ba? O panalitan be. Dili kay ko katugkad kay kami mga bayot lahi man mig pagbati. Sa kung tuog di Dili. ka oy. Ah, Di gwapo kayo. Alan, Dili ba dili ko Tambak na pa na. dili ko katugkad sa bation nan pre sila kay puro man sila babae. Og ingon ako nga bayot ko kanang na ang mga ingon namo no napangyon talaga Sana sa ko na bayot ko ka kay tambak mo na. Di, tagaan talaga kag sample ko liat, pero sila gili. Namisita ang laki dito sa mong silingan. Ah. Wa man nakasakay, kawan na truck. Ang si pong sa uyab nga babae. Ay, rigdo ng kurto ha, kamangon ta ni Papa. Yana. Asa ko tambak na. Dili, nga ang pasabot, ang mga ingon na mo, way pili. Puryalas maigo, ha? Ako lang iulit sa Ingon na, kong oy. kabalingon. Way pili ka Oh, Way di pili. kilahin Mo mo. din na siya, mo ana na siya dong. Ngano siya? Di ilana oy. Dili, kay ang sa amo, God, kani sa amo. Mantika, dong. Di kay sa amo, God, matawag. Gwardiya pala na. Di kay sa amo, God, umingon ta paghisgot ta ng mga lawas nun, ato lang English. Tawgon maguna siya og sa English na term, tawgon ko na siya og abnormal sex or fantasy sex. Muna dili kay siya matugkad. Lahing gyud sa pure nga babae. Oh, ngano siya makagsinyas ni Per? So man. Oh, ano na? Sa katambak ni mo na niya. Ang ako yung katambag ano niya nga katong ingon natin Priscilla dili musugot ngayon dawaton ko muuyab si ang kaluha. So timbang-timbangan na inday. Apan partis trabaho katong ingon ninyong gulyat. Ah, Oo. ay, kadlok. Ayo kadlok. Ang Ay, kanang kadlok. sim kasing-kasing ikaw lay tugkad ana day ha kadili kay tukad-tukad kay murag laom. Laom gano. Muburo man ning ako. Na, Oh, muburo. Wala tong gan pero nahurot. Ingon ka natin Priscilla maglisod siyang dawat kay puro sila babae kaning amo sayon naman. Tagdadalo ni mong motor okay na. Salamat naman na sa laban nun. Kaya ko ang paso, tihon. Kini akong bana, komedyante kay ni siya, pero usahay, corny kay ni siya mangumidya. Mao nang di ko ganahan siyang komedya ba? O kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga paghitabo. Pre, kantas na pre, pawas la ay ba? Kay murag happy to sa eleksyon sa barangay na. Ha? Nga to na. Ye, larga. Sigasong ha, sigasong. Ah. Bisag kinsa, basta na eleksyon, hala larga. Larga. Ah. Kung mo abot gani ang eleksyon, ang mga dalan ilang gubon, ang dalan nga nindot iladayong boldoseron. Amot unsay mga plano nila, dako ba kaha ang komisyon, ang ilang makwarta igasto dayon nilas politika. Daghan ang mulang sa duway plataporma, og kun makadaog mangurakotra, bisag kinsa hala mo apil gayud aning politika. Kun mangampanya dagko kay ngisi, musaad sa katawhan aron botaran, kun makadaog di na hapit ni mo makitaan. May mga tao mga yugtabang, ilalang kining saad sa aran, kun masakiton hatagag lumon para impas tanan. Mga kandidatong walay ayo ay buktarin ninyo. Kamong kababayan ang inyong boto, ilang paborito.
That's ka. Ngigag yun yung kanta, pre. Pawaro to sila ay, pre. Kaya Sige abili na mo. tag-ipis, hindi daw, inom. Pag-rehit. Mura man pagkabuhig patay, pre. Ito yung saragod ka na. Tingugay mo Uy, na pagkabuhig Di patay. pa to tininuon nga kanta. Mura na nagilitong panghuy abro to na ako. Noon sa mga... Yawa ko ni mo, pre. Yes, hasbihan mo eh. Kamu ba? Oy, Pripatok, Pripatok. Toke. Pripatok, ari Oy, toke, ginuktok ko ka na, toke. Sige mo ka ginuktok. Toke, subasa ka yun. Oy, Pripatok. Ari good Pripatok. Ari sa dire ginuktok ka sa imuhang. Tanaw na mo, pre. Kuan sa imuhang. Unsa imong ginuktok ka ng mga allowance di mo? Tawang ko na ni prete, ay, duki ko na katingog kuyawan ko. Pagsure niya. Unsa yung kiwan mo ha? Pre. Kining, kuhan ba pre ba? Unsa? O ikaw Pripatok ba? Amo dihang mga kumpare na kong tunay. Sortihan ta mo ha? Kanas Tom Jones ha? Kailan mo anang Tom Jones? Tom Jones? O igsoon ang Gilbert ha? Ako pa ibikanta na yung mga kanta. Di namin ni Maho eh. Ay, amat ko, prete. Prete, murag, hubog na mga, pre. Shot, pre. Shot, na, so na baso. Kanahan biyan na mo. Naunsa man taon. Ay, naunsa man ka? Bita pre, wag yun na yung mga kuha sa imong tingog pre, si Tom Jones ra gyud. Porbida. Bisag ako pa'y nakaunag kantay ng mga kanta ng Tom Jones. Wa na, hangtod ta karon. Sikat kay ng mga kanta. Pero saon, di man ako'y nagunag kanta. Si Tom Jones man. Magit, pre, magit. Bita pre. Bebe, chat, tabi. Are, bebe. Chat. Ay, murag, ninginit ang maayo, da. Lair ba ko mukanta o pabuto ko. Basta, manginit akong kalawasan. Ang akong tingog na usab. Mura nag si Elvis Presley. Bot, Timote! Day. Napakita sa nimo. I-down man tani mo sa atong mga Hilom, oy, hilom diha, oy. Downs imong mata. Ikaw pa, ayaw sad palabiin ang imong but-but. Unsa may butbut anak day? Hay man. Hilom. Wag kang kasabot ang imong sinultihan di ay. Bida sa nimo ikaw JK kay ka eh. JK. Bida. Lagi Joy Kill kay ka, Joy Kill. Unsa man ka? Killjoy ba oray ay? LR. Unsa sa LR IMM? Dahil ay LR lahi orang. Bebe. Akuan ka. BI. Ano BI? Bugot si Toy. Bago! Magka-kinderd! Uy, Marie, naalagi gihayas inyo. Kinsa nang namatay? Bitaw, kinsa na namatay Maristay? Ay, si Pari Undoy yung taon ninyo, oy. Ha? Namatay sa pari undoy? Bre, ang karon patay gyapon. Di, hilom na gudati. O kanang Marie, kanus alang namatay si pari. Uy, gahapoy. O taon, Mari. Sabi namatay ni pari undoy, Marie. Ambot, Mari, uy. Nanghuy abra man to siya, Mari. Ang grabiha sa Lagi nananguyab. nanghuy abra to siya. Nya, pagkahuman, wala katakop yung baba, murag nang gahi. Ha? Kiatake tingali to, Marie. Uy, Murag yun, Mari. Kay sila man tong ubana itong pidot bitaw nga naa sa unahan, Mari, namatay sa. ay namatay sad. Ay, sinasinal nila ang pagkamatay ni Brundo, bre. Singan, pre? Sinasina ba? Sinasinal ng iyang kamatayon. Kaya binamatay mga amigo yung puyusunahan. Siya, bod, matay po siya. Uno na ito siya, porbida. Aw, sinakon ba? Sapat diha, uy, hilom na ko diha. Gupusngi ka lang, pataka lang tabi mo bakba, uy. Kanang Mare, muli mi sa haya ni pare Ondoy, Mare, ha? Oh, sige, Mari. Tuara dito ang garapon para limos, Mari. Basig, mabaw magpangita ba? Oo, Mare. Awas undoy dayo. Day. Ora gihapon ng huyab do. Awa. Wa mo gid mo iab. Murag na siya gisakitan. Porbida sa istorya. Patay na sakitan gyapon. Porbida. Ikaw ba hilom ko nun, Habi? Sa man tanim, kuyawan man ang tanim mo, eh. Kuyawan, ikaw mo anak, ikaw na musulti ay. Ang ano, awas na bater mo niya ako mga pulong. Kanang imong kumidya ba? Ibutang nas lugar, ha? Bisag ang tao na matyan, nagmugul-anon, imong yapong kumidyahan, kaparaw ni mag-utok, uy. Ako rin ganing ipagkatawa para sa dili atakihon si bako ba? Basta, basta kuyawan, kung nimog mo ni musulti. Aha, kinang baba ni mo tawhana ka, uy. Dahil aning.
Kuyawan ko og mo nay mutingog ning akong bana kay mao lagi ni siya, uy, ang komedya ba dili tukma sa panahon ba or sa higayon, mao nga ako gyud ni siyang pakgangon. Unya. Ay, kapait aning pobre ta. Sige lang dahil, kunta lang ta. Pero badato kayo ko, papalitan ito ang uto yun. Oto? Oto, baka ka na mo daga na iligid-ligid. Tarak-tarak. O dahil, basta ang dato ko, palitan ito ang uto. Pero, ikaw palit sa ligid kay mahal kayo. Uy, katugon ko sa imong komedyate. Hilom diha, oy, wag yung kay ayo. Ay, ang imong komedyate, no, mas may pang magbitikas ka o galingon imong utote, nindot pa. Mas katawan na ito yung sulti na yung problema. Kung sabi kay komedya rin na ito. Komedya gani. Wag yung lami imong komedyate. Sige lang, importante nga, wako'y taong yatakan sa ilang mga katungod. Kana, ingon anak pa lang pirme ang imong kuas imong kaugalingon ba? Para ba magsineryos ka panagsa ba? Ikaw mo pulos ka man lang gud hinanggaw gud. Lain po kayong sige tag-serious na yun, kay murutang namatyan. Sabi ay, matyan, abot ni mo kakapoy ni badungon. Ay, inaana mo ginang kinabuhi. Farang life. Sa? Ay, basta, mauna importante. Mauna ang mahalaga. Sus, kawag yung mo ti. Ang samang taon ka, oy. Kung asa ka malipayon, dito ka happy. Oh. Ayaw tuwa ng swerte kay malas na. Usahay, maunay sometimes, ha? Na mag-ituwad ros lamisa Ay sa ginako ron ba? pagkatinood, lisod, dawaton ang acceptance. Bitaw, panalitan, for example, ang bata ay sanggol. So, kung dili ni mo sapton, you don't understand. Di ka mo hilom po. Ay, Kasi ka mo hilom. Uy, na ko ni mo da. Ay, pre, what's going on, ha? Asas binok, pre. Ah, wako kibaw, nga naman. Gani ka na magkita na mo ba? Isa pa, pre, ha? Tingnan nga, wami diri. Sige, sige. Uno-uno sa mga tutuwa. Kinsa may kontrato? Excuse me, why? Yes. Ang unsay ato. Asa imong kauban, ha? Kinsa mo si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Si Bintot milakaw? Si Taldong. Milakaw, sad? Asa man siya pa dong? Kinsa man si Bintot o si Taldong? Si Bintot. Nawa, dyo ko kay Bao. Si Taldong. Samutang wa ko kay Bao. Unsa ni siya oras sa milakaw, ha? Kinsa man si Bintot o Taldong? Si Bintot. Awa ko kay Bao. Si Taldong. Wagapon ko kay Bao. Sige lang, hiyatangan ako sa din, he. Kinsa man si Bintot o Palarot ka? Ha? Palarot ka ba? Ay! Narot ako na din ko niya sa kuko! Ay, narot kayo mo! Ikaw na! Ay! Awa na, mao na diha. Nagpalabi ka mong na imong komedya nga wa sa lugar. Tanawa, gilarutan ka hinuos bayot. Pasalamat ka, igo ra kang gilarutan. Gilang. Gila pa ron. Ilom diha, oy. Ay, may pamanghugas ka dito sa plato. Panghugas dito, kay magluto ko. Ha? Asa rin lutoon nun dire? Unsa man? Ang baboy o ang manok? Ang baboy, Ang ambot, wa ko kay Bao. ang manok. Wa sa ko kay Bao. Giahak mangkati. Uy, para isuwa to nato. Asa man? Sa pamahaw paniod to. Kapaniod to! Wa na, gitangag na to eh. Asa man, ha? Sa iring o sa iro? Sa idol pa. Uy. Kaan na diri iti. Unsa man na? Pamahaw o paniod to? Bayo ti kay nirong luwag ron. Ani hapon na na. Wala ka mayabag diha, mangutana ka man. Ay, sorry, day. Wow, kasurti na ko. Wala may kisudan ron nato na. Pre, my pre. Ay, malas di aman. Pre, nakagat inyo, pre. Ay di aman, di. Isa pa na bida naman? sa di mo. Hipusan, Luisa. Dali, Ako naman naingnan ko. Ay, hipusa lang na. Kining pagkaon ba sa lamisa? Hipusa, pagdali. Kay, Asa may hipuson o sa hipuson? kada pagkaon, kay dako kay nigyan mo, itaw na ko kumpare. Oh. Oy, pre! Ikaw mong gawin. Dahil sa laag ka man, ha, pre? Wah, pre, ay. Ikaw giya ko kian, pre. O gano man, pre, ha? Gano man? Why, panihapon sa inyo? Kuya, wala power, pre. Makaibaw na makamutagaan, pre. O sa? Sobra pa, ha? Kay bahaw man tong
among gisuwa o gikaon ra ba da? Ha? Mo ba pre? Unsa may ato nimo, ha? Kuan pa pre, mag-inom. Manara ba may panihapon taon? Wanay sobra. Unsa man? Mura, pamilagay mo, tiwas na akong nimo pre. Ah, ah? Itong pamangka. Kuan pa pre, mag-inom mo tataron pre, kay magpalit kong beer. Hasta subsob man. Aha, wa mo ka magsulti. Uy, naunsa man taon ka. Sa kamungutan na pre. Sige na pre. Huwag balang ta mag-inom pre. Ay, karon lang, okay ra man ko. Ayaw, mano lang, oy. Ay, Mato pa ko sa kuan, Mac Julie. Katulad ko manihapos ay ari lang ta man hapon unsab na siya. Mag-inom ka ta ari ta man hapon. Ay, huwag ba nalalagay pre, oy. Kaya hatod pa din ako kanang kuan kining daog nga kuan ba, kadaog po ko pre. Gisdale ni. 20 bil, bugod akong daog pre. Ya, ako ni hatod ang 10 bil sa kusawa. Sige pre, pre. Ay, pre! Ay, asus, kanahan. Oy, daog ka, mga oy, asa ka, oy! Kanahan, kadaog man na itong ako kumpare. Huwag yung sulti da, dako da. Pida, wate siguro makabarato tawag ko ato. Perbeda pagkakinot. Oh, asa naman tong kumpare mo? Tuan na day. Hilakaw? Masa na tuyo ato? Ay da, kuan, makikinom ra gud ta. Sige, walang tawag. Makikinom ba niya? Sige, karin lang ko, kay makaon ko. Sige na. Oh, ikaw ray gahipo sa sudan. Asa naman imong gibutang? Oh, tuwas parador. Pinayaan ka kaiti. Ang sudan imong gisud sa aparador. Ay, nanigurom kung di tabtan to ko kumpare, grabe ra mga itong daag kao taon. Dito, ambot lang, o dito mundag di mahurot. Mao nga ako, gisiguro hipos. Bebe, okay na. Kuha na to dito. Oh, nga naman ni Day, ha? Ano ni, Ano sa man, oy? gamay mo lagi ni, kuha na ni mo? Wow, uy! Kung duhan mo lagi, hiwang humba lagi. Ha? Ganong duhaman nga lima man nakahiwa. Oh, ambot lang ni mo. Kasi ambot, uy, ikaw rin may nagtago anas aparador. Nag-iahak, bayan ni tao. Mao na, magdinaw manggog ka. Imo pala itong gipakaon imong kumpare, di unta masayang imong gitago-tago, di ha? Wa na, gitangag tos ilaga. Tungod sa kaparaw ini akong bana, wa na hinuon may sudan pagkaugma kay gitangag tingay tos ilaga. Unya. Oh, ato na ka? Ato na ko, Day. Late kay ko da. Uy, ito pa, uy. Kakunutan na imong gisulob, uy. Di na nimo kuha, adi ay. Ako, dito sa parador. Ha? Nga nagod ka pulos naman to inuto ang tuwa dito sa aparador niya. Kakunutan ang imong gisulob. Ah, okay naman tigalin yung pagkakuha. Ano naman di, ay. Ay, agoy, kakatol. Ay. Hala, ginuo ko. Ay, tigas na imong sinina. Uy, hubuan na, pi. Dali, hubuan na. Hubuon? Hubuan pa. Agoy, kakatol. Pabaho ko sa bigas. Ay. Hala, uy. Hubuan lagi na yun. Pagdali ka naghana tayo. Mo ni resulta sa kabuang sa kumbana. Gisudlan manggudyag ka ng sudan ang aparador, gihulmigas na hinuon hastang mga sinina. Askang parawag yung utok tawhana, uy. Gigabaan, kay naghinangulman. Unsa man rin ako akong bana, uy, mausap pa ka ng iyang kinaiya. Unsa man og kamo ang pasultihon, aning. Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Aning Ati Pres. Si Si Aning. Aning. Oh, kaning Aning. simple raman kaniyang kuan Ati Pres, kaning Iya iyang may problema niya. iyahang bana nga kada bang patakalag istorya, komedya nga way lami niya. Katapusan abot yung barkada, ayang kumpare, gitaguan ang pagkaon sa parador. Karon gihulmigas og mayo, gipuy ang hulmigas ang ilang aparador Ati Pres. Pag sulob niya sa sinina kay padong sa trabaho, gipabaak siya sa hulmigas. Ano dito sa aparador man sa Kitaguan sinina? niya kay para kuno di ka kita siya kumpare nya dako kuno kay kaon niya kumpare. Unya iya kumpare ba atong higayon na Ati Pres nakadaog og sortres. Unya, maghatag o tato. Manghatag tatong meron. Nya iya magi kuan sa inom tata pre nya ako lang tay gasto para sumsum sa. Uy, ari mo. Lakaw yang kumpare ay.
Wa na gid siya nimo gipabaok pa siya sa bigas Ala. tungod sa iyang kahangol. Kadaw. Hinangol man na inanay mo ate. Ya, wa kay ayo te. Ngano naon ni te. Nga hadlo ka makapakaon siyang isa ka tao. Di ba ma'am? Basahin na niya, ma'am? Ang iyahang kinaya bitaw nga gawas ano na isa iya mga istorya usay nga kanang way unod or kanang istorya sa karang yung way bukog. Way unod, way bukog. Kana bang usay mga murag kanang way po sa iyang mga istorya ate press, kini po na iyang kinaiya. Kung ari man ka diri sa panultihan ni Solomon, Kapitulo 10, versikulo 21, magpulos sa daghang tawo ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. Wa man ta magpasabot mamatay siya to. Ang pasabot nga ang iyahang karelasyon o ang imong karelasyon sa mga isig ka tao, sa imong silingan baka ha, sa imong magkahigalaan baka ha, aduna gyud maapektahan may tungod sa iyang binuhatan. Ang kadto sang giingon nga tago lain kay pamanaw no ate pres no nga ani tago ra kay kuning kaon mo abot na magani uban nga ingon nga uy pagguwa to mga pagkaon kini asikuan. Hangol ni siya. Ayawat makatilaw siya. Hangol ni siya, bam. Oh, ayawat mo. Unya mo abot mo ani kuno to strip pon karon ipagawa to kuan bi ayawat makatilaw. Bahin bahin bas mga grasya na ingon ana bitaw. Mao. Unya yang ibutang siyang sinina di Yung gibutang sa aparador. Aparador. Sa isina. Ano ato man. What else sila aparador nga. Kadang para taguanan sa ilang pagkaon. No? o katamura kaning usahay at pres nga ibungbong murag ka ng chicken wire ingon ana. Mereka nang basta safe ang imong kuan ba nga dili maukabog mga iring, di ba? Inana. Nakalimot ko ate pres gili. Unsa diferensya sa parador ug tokador? Unsa to ng tokador? Dressing dresser? Ang tukador dito na sa kwarto. Murag dresser na ang tukador. Mura ka na naigamay nga lamisa sa amin, mao na siya. Oh, dresser go. mo nito ka doon. Oo. Ang aparador. Sinina, doon na sa kabinet kabinet para sa kanang mga Pagkaon nga imong usang hipuson, no kay kanang wa matiwas pagkaon o kanang kanon pa. Kunway ref. Oh. Ha? Why ref pa na po usay pananglitan at tipis kan. Aparador gapon. Kana bitan ni saya tipis sa pananglitan magluto ka og sudan niya imong kardero kuwang so imong hukaron ibutang rin sa plato ibutang sa aparador kay gamiton imong kardero or kabinet. Sa amo ate pres gitawag na sa among banggira. Ang banggera, katong hugasanan, butanganan og plato, katong karaan bitaw nga banggera, nga dunay kanang para sa plato, kanang mga baso nga iana. Mga banggera. Ang among banggira sa amo kay pwede ka nang giingon mo ate pres, open man na siya. Napong may banggira nga murag kabinet nga kawayan giingon gibungbungan. Banggira na. Sliding ang do banggira po'y tawag. Banggira. Napoy banggira katong ini mo test nga hugasanan niya dire ang mga isabo nga mga plaso nga. Baso. Kada iana sana sabit. Balik ta. Unsa tipong tanan ni Mrs. Diha ang Goliath? Bao ni kabuang sa kubana. Unsa man wa gyud siya ang sudang gisud sa parador bigas unsa pangutana unsaon man taon na ko kumbana mausa pa kani yang kinaya palihog tabangi ko bi saon man tabagin niyo ang kumbana bi unsa man iyang buhaton nga usbon niya kinaya Dili din sultihan nga ayo ana dugay kay makausab ana ning wa man may labot ana ning kay sabaan pa hinuon man ana imong bana mingon say labotin yung ginani ko ana pa hinuon mi ana ning ang paambit rang mabina mao siguro yung makausap may paambit mo diha. Katong ibasa nako diri Goliath sa panultihon 10 kapitulo 21 nga magpulos sa daghang tao ang mga pulong sa maayong tao. Apan ang taong buang-buang mamatay tungod sa iyang kahungog. So general na siya mini dili mo mamatay gid mamatay nga mawad-an kag ginihawa. Mahimo nga mawad-an kag silingan, mawad-an kag higala. Ang mayong kabubuton na putol. Dili ang iyang kalagboy namatay abi ni mo Goliath nagyoy tawo ina nang kinaiya. Nagyoy kanang daw baka kanang daw gyud. Pero ang asawa na lang unta niya moingon panalitan dunay bisita unya dili makapakaon tong kay yung taguon. Ang asawa na lang may mohatag. Nagyoy kay kauban sa una ati pres kanang daw gito siya. Daw nami masuya ka ba kanang ang iyang mga bata ang iyang kanon kanang tinuhog na saging nga
Lami kay pagkukuha ni ng piya, lami kay pagkaluto, nya Unya. magkaon siya kay skindi, nya mangayo gali ka ludan niya. Ulo, kuloin. Ludan niya. Oh, Nakiti anak bastos, no? na ludan niya. Nya ikaw Magkagaba. ganahan ka mukaon anak. Makagaba ba? Oh, tinuod bitaw na lagi ana. Makaana ko kay kasus. Uya na ko. Doon lang sa... Akong bawo sa una, 15 stabos naman ti presya. Tag 50 stabos Magani ng imong saging. 15, ako 5. Doon lang sa initabo sa amo, Ate Pres, kanabit mo tambong kag kumbira. Dili ganahan ng kaon ang mga tao. Kay? Ano man? Itawag na sa mga katiguan kana kunong gigam, gigalam, Ilihan? wala na bitaw. Unya. Mukha naman tawag yapon. Dili ganahan. Oh, dili Dili ganahan. Dili ganahan. Di ganahan bitaw. Dili sad mahurot. O nasa Nga naman na, no? na Tinuod ako, na. akong bayaw ati pres, bayaw aw bilas bay tawag na ang iyang asawa, igsoong Lisa bilas na. Oo, bilas. Oh. Maayo siya na ati pres, nga kanang magluto Oo. nga timurot. Roy. Oh, maayo siya na si Dong Andro. Andro Dingding kanang papang wiwi. Maayo siya mulihi nga timurot ang kaon. Nga naman, way lami. Ang bot lami tanaw na ti pres, pero ni katilaw ni mo sa gapsap di ka kasabot. Naay mo ana o bidli ba? Bidli, oh. Ay. Di ka kasabot. Doon sa initabo sa amo, Ate Pres, Gulyat, nga pagkahuman sa kumbira, kanang na, king, uy, nang kumusta mang kumbira? Among mama di magkaitotik atong mga hikay-hikay. Ang gunang, mama, ato may sa ila, Ate Priscilla, kay, ay, mabakato kayo mo, mbitaha. Ay, na, mungguna ta. So, inig, tataot, kanong gikan ng kumbira, Ate Priscilla, maagi na sa among umahan, mayroon ko, mama, kumusta magkuhan? Kumbiras kay Ate Priscilla, ay, ayong kaon. Meaning, kuhan, mayroon nga, daot dan magsudan. Oh, wala sudan na hurot. After 1 week, nabalitaan na nga, gipangyabo sa sapa kay gipang-on. Gipangtago, sudan, wag ipagawas Ay! kanan. Hala, oy. Oo. Daw, pudi ito. Naingon ana, oh. Nabitay na dito yun. Mao, nining nahitabo sa ato ang istorya. Ah, si mao ni si Aning, ang iyang sudan sa bayambana gitaguan sa parador. Gabagabaan gipamaak kino sumigas. O sa mga sudana, humba, inasal, Humba, humba. lain po tong inasal nga inasal Uy, dito sa abi ba paga gitang. Uy, abi ba yan mo, awa pa mo ko kahisgot ninyo ani diri sa atong tulumanon. Ah, ano? Ano ba itong party o karang pangitan dito ila Ma'am Ejin nga dakong hikay sa fiesta. Karon. Wala mo ko konsultin nyo na rin na sa kanang balaang kasulatan sa daang testamento Na? sa panahon pa ni Moises. Ano lagi? Nga giingnan dito si Moises ay nga kung maghalad kamog mananap, karnero or kandeng, itapion ang inyong kamot sa o sa mananap, agi pagpapas halad alang sa mga sala. Di ba? Na nakalimot ko asa to dapit nga kuan ako bitaw nag pag paambit ako dito nga kana ding magpiesta mo din ang mga katigwangan sa amo nga palitan Disyembre piesta ini kay Enero magbuhay na sa sila baktin kini itagana o niya pista sa kuan Oh, nabi ay nana. oh ingon na kay di Isa ay din dito kay di ay diri sa Biblia nakalimot ko asa to dapit mata sa Moses pangapanahon nga ingnan sa Dios amahan kung maghalad ka mo kanding or baka or karnero, itapion ang inyong kamot sa ulo sa pananap, agig halad bayad sa mga sala. Ah, ano? Isa di ba? masala. Sala nga ka Sala na ito ang katawan ba? Katawan. Ang ampon sa mo, baka na di maghikay sa piyesta, Ana, sa halad di ay na. Ana sa o itapion. O, itapion na ako dito. Ato pagtapion mo sa o, unsab to? Balik kag tawa, balik kag... Ato pagtapion mo sa o, unsab to? Pawato sa o. Sa o, sa kanding. Maghalad sa piyesta, itapion ang o, at kamot sa sa pananap, agig halad bayad sa sa. Karon. Pangutanan mo. O, unsab to pagtapion mo sa o? Ako! Ah. Ikum-kum na ko! Kala ko ang paso. Matod pa, wa ko pagmahay maguna. Magsunod yun ko na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pong pagmahay. O kung nga nung nahitabo ni no, aning akong problema, bebe, naniyor ako pagsugod ng tanan, ha? Bay, draw, dali, bay. Sige. Kanta.
do, kada buntag ari dire do, kay makanta-kanta ta kay. Bahala naglayo kay nalutupan, daghan sa kay kag pasit libre sa kakaon dito mo. Si Kunsel Arnold, di ba? Okay. Galiste, di ba? Oh, sige na. So, si Idol, sino nagpaminaw ng the way tripod? Di ba? Idol Galiste. Okay, are, kanta na. Ano? Are. Ato mo tayo intro do. Ano do? Ay, Wana ko'y paglaom. Ito, balance itong gabi. Ay, larga. Okay. Ay, pasok na diri squad. Kana. Kaya. Okay. Wana ko'y paglaom. Okay, larga. Kana. Larga. Karong wala. Okay, larga. Okay. Satu na. Asa ko pangita. Kana. Ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Ako ba kini ang nakita ko daw dili katuhuan. Nagdamgo ba ako nining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang. Pagkalahin na yun, pagkadako na sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot, daw sawa na'y utlanan. Wana'y bili. Sige, diretso lang mo, okay? Nahanaw na. Aha. Pulawanong Okay. pangandoy ko, gijang kong paglaom. Sabihan na niyo. Ipakita Tumatik yun. lang imong kahayan. Wana ko'y paglaom, karong wala ka na, ning bukton ko, asa ko pangitaa, ang banag-banag sa tungang gabi. Okay, okay, daw na to. Kape ka? Kape ka, ha? Kape ka? Kaping matapang. Oh, Kaya kaping maglaban. matapang nga kaya kang Kaya ipaglaban. maglaban. Okay. Nindot ka na imnon diha. Pre! Oy, Pre, coach! kung ni kumpare gamhanan. coach! Gamhanan ko kumpare. Dili. Pre, sunod lang ko, pre. Sa Anak nagkuha mo ko yun na. sulti nga, dali. Ah. Dali, pero nabasa naman ko yung muna-una nga, imo ko pasudlon. Amo ni nindot ka matasan pre. Nindot ka matasan. May bawa na nimo ang imo sigataw nga pasudon pagagdi. Kanang imo nindot ka na. Ako pa? Skang bilibag gina ko ni pre. Nabasa di nimo akong utok no? Uy, ako pa. Imo mo ganyan kong pakanon ron. Tungil ni. Isiga gina. Sa. Tagaan na sa di mo. Ada. O sa kita di mo sa kong pananaon ron be. Nga, imo kong dadon sa iyong suod, kay imo kong pakanon. Skang ilgiga. Di uli ni Pedro kayo ikaw. Tagan ko, pre. Tagan ko. Ay, diha na gyud ko believe di mo eh. Tanan gyud believe na gyud ko nimo. Kunya, ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong kayo nun. Kana grip. Grip. Kay na Grip. askang. Ang inom pre, kita di mo pre. Kita kayo sa akong pananaw, pre. Wala na ko masabi sa'yo, parinunoy tabar. Tibur ko, pre. Hindi ko tabar. Tibur taon ko. Parinunoy tibor. Tibur taon. Bitaw, pre. Salamat kay pre nga imo ginang ihatag na ko, pre. Thank you, pre. Thank Ay, you. lima na yun. Unsa, murang tagdi kong pare, pre. Parinunoy tibor ko ganon. Peta sila na, pre. Tibor! Oy. Paulina! Mari, pre. Wapat Masaw. ka matapang na babuan nga ka. Ay, Rida. Iba tawa, pre. Palabon ka. Tibor! Ay. Saan ba? Pakulatan ka? Tawarang Pre, yan. muli sa ko kadiyot. Kaya kung natahong ko na Sige, kadiyot, bungot sa ito. Orbida, bungot. Ang ito. Uy, klaro mo na nao di pare. Wa katakan. Ay, sayang lang siya. Tay? Usama na. Usagot kang laki hadaw ajo kay planong manarbaho. Bida sa dalang istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Nananas, utok, daan, nanana. Pero ang pagpangita mo, iwa. Ay, hanggaw ba yan mo panarbaho eh? Para makatabang po ka sa itong kalisod. Dili kay magsige ka lang higda-higda na. Ay, tatay sa luwi, bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda tay? Proklamo ang lidang kubariya musigit lingkod. Sakit ko no kayong lubot, por bida. Nya di yung barog, ito tuyok ng liguranan. Asa mo ito higda? Eh, hello!
Ito bagra bagyong kanahari. Bayon to kanin katrero, no? Ha? Ikaw muna kayo balik di ba kakilong sa man, ha? Kining, tay, kuan ba? Ayaw, kinay ka-high blood tayo noon sa mga taon kay. Don't worry. Karong umabot ka adlaw, mausab na ang tinaugan sa mga tao diha nimo. Dili ka na bunso, kung dili, ikaw na si Don Ponso Bilato. Ay, nanasad. O, sa, one bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka. Tay, gusto kang ma-abroad ko? O, say nga. Gusto ba kang ma-abroad ko? Asa ka magkunaw pa, bro? At Amerika. Ha? Muadto ko sa Amerika. O sa Amerika, ha? Panak ka kamalaw. Tuga-tuga kag abroad, di ka ka maumulitok sa lugar. Dili na Amerika. O, sa? Rabay kang nanabag. Amerika. Tatay sa doon. Dili na Amerika. O, sa? Amerika. Amerika lagi. Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika! Ay, ingon nga basta mo abroad ka nga to dito sa Amerika. Naon ka pagsulti Islam na Amerika. Tuga-tuga I'm going to America. Hello. Nunzo. Tuga mo ka, Claudio. Ay na lang pang-ambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan. Tagak na ka. Usa mo tang grado ni mo eh. Bugo mo ka tawag in English. Oh, bida. Grabe naman sa in English. Kantahan natin ka. Come on, come on. Tit. Tapos pinros ni awan. Hello. Kamo ka na mo in English. Try me, tatay. Try me. Try di ka karno makasuway ka sa pungkumo, Claudio. Singi lagi ko. May bawo ka. Karing mong anak taon. Mayon Dili ni basta-basta. May naman English. Bugiro. Bayas ka guwang. Oh. Bantay ka testingan lang ha. Oo, go ahead. Kaubas na ti. Usa? Padayon ba? Go ahead. Mamatay maka mahal kung kamatay ni bubuhaga ka eh. Gusto ka mamatay ko, Claudio? Ay, may problema tayo, Isos. Bantay ka. Go ahead. Hello! Mag-uihid ka karon. Sige. Try me, tay. Try me. Bantay ka. Try me. Si Piat gani ka karon. Lumpim doon ng kaldero sa imong na mga hawak ka. Ay, sos. Stoy, mabinaw. Unsay in English sa kamot. Uy, bisik po na tay. Bisik. Hand. Ay, ha? Sa tiin. Bisik ya po na tay. Feet. Naunsa ang taon kay feet. No na, kasayo na. Bisik naman taon kay na taon na yun. Wailis o na tay. Bebe. Aritas English. Unya binisaya, ha? Sus, balihon. In English na bisaya? Oo. Sambot. Pinakabisik. Bugiro yun ka na. Bisik kay na. Uy, naunsa. Bantay bitaw ka karon. O, sige. Unsay binisaya sa ayis. Kabisik. May taon na taon tayo. Uy, mata! Sa nos. Ilong bisik. Sa tang. Diyos. Unsa kita to. Unsa ba ng tang, di ba no? Diyos man na. Oh, basic. Pagkakidot ka. Nakonsensya biya taon ko sa kong tatay. Kaya ang akong tatay ko, gusto na yun kayo siya mapahuway ba? Dili pahuway tayo na, hindi na siya makatrabaho. Mga na gusto ko, gusto siyang makita na akong trabaho. Pero ang tinuod ng kita biya ko, pero listen man. Pero nakakita ko laing paagi. Yung Sara, asa ka ba, Claudio? Kapustura, bayan mo, insert pa. Ilis. Mura ka ba yung kontrakto ka ng ghost project? Ang ngita ko trabaho tayo. Uy, bilagro. Hindi nga bilagro tayo. Dugay na kung gusto mo kitang trabaho. Uy, Yosa, usa mo ganong trabaho ang gusto ni mong sudlan? Kusinero tayo. Kusinero? Di ka magani ka maumulo to, bisang itlog. Bida ka na. Ito na ibro karon basic ang kinanako ng mga trabaho ay na. Nasa ng basic ni mo. Duklong taman mo kakaroon na awaron. Tay. Napatudlo ko sa kong amigo. Kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako. Usar yung iwan ako. Kamahuki tay. Kada paglungag kanon. Kuwanggol mo! Stop tay. What's going on? Shout out! Pinatay. Ingon ko hilop! Takta ng English tayo. Hindi tao na shout out tayo eh. Usa mo na yung sakto mo na. Dili na shout out. Unsa na ka karon? Vlogger na ka ha? Kung dili shout out, usa mo di ay. Shut down! Hilop na, Claudio eh. Basta kay naro interview na ko tayo sa maabot ang among manager. Soy, sultihan ka, Claudio, ha? Dili itaw na lalim ang mamahimong kusinero. Itaw na sila training. Ay, so, basic na tayo. Sa'yo na kayo na. Ikaw ang malabayan tamang tukaning ako kumo ba? Awar mo, awar na. Unsa man taon kayo? Heblad ba taon kayo kawin? Unsa ba ka? Testing ang taga kung makapasad baka kusinero. Bebe.
Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange hindi kaluto. Kasayo biya na bisik man taon kay na. Usaw lagi! Isog ba? Noon sa Isog ba mo orange maghihapon na? paikon man. Ikaw ang gulbit. Oh, sayay. Tatay, uy. Gusto, wala ko ilaing choice. Para masinso mo dato ko. Gamito na lang yun ako akong kagwapo, ha? Pinatas ilong bin. Wa ko ilaing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. Kinatas ilong bin. Mauni nga akong kagwapo. Kani. Pakaruing noon ko nga kwartahan ko. Aron mabingwit ako mga bay nga mga gwapa. Kwartahan pa. Kay maibog na sinanak ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. Kanahan ka di nga. Probida, muriak man nigsulti na kong gwapo ko. Ay, lumdam. Ihaon tarong ka. Pawaya! Okay na kayo akong pastura. Nako kani nga akong alahas ng pangsulob. Nya na kwarta. Nya gold plated akong alahas. Murag ka di na si Ro, probida. Hasta akong mga tudlo. Pulos doon na yung mga dagko kayong sing-sing nga gold plated yapon. Hasta pa nga akong kumagko, may sing-sing pa. Syaro, di mabigwit ako mga dagko isda ni. Ano lang kastidahan. Murder lang una ko. Mag-inom-inom ko. Excuse me. Yes, sir. Usay bugnaw ni mo diha? Ang urgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa. Bida to nga na. Pero Pedro na, hangol kay disay sa anyos. Bida. Maayo na may coffee? Na, ma'am. Ay, kasiksi. Kadagang gilas. Pero dili lang pa. Pero bahala na. Kini mo akong ipagita. Na, ma'am. Ang sabi gusto mong ibutang, black sugar? Na day black sugar. Man ka ni brown? Oo, di I know. Ay, ka na lang brown sugar. Okay. Ako asad, dong, ako asad. Katong bugnaw ha. Bisan unsa nga bugnaw. Excuse me. Yes? Murag, nakamayong ko ni mo da. Nakamayong ko sa yung face. Familiar kin ako. Murag, nagkailan na ta. Ha? Diin man? Murag sa kwan. Yan na. Diin ba to ha? Ako sang inomdom ha. Hala, ako sa nakamayong ko ni mo, sir. I think murag dito sa bangko katong nagpailis kog cheque. Oh, yes. Mura yun. Okay, actually, mag-atuan mo sa kus bangko sa Metro Bank. Okay, adto ko dito mag-withdraw kong cash town. Kaya dili mo ganahan mo lakaw, wak ko idang cash. Pero kung wak ko ka withdraw kay, you know naman, it's Saturday, saradong bangko karon, di ba? Mao ba, sir? Tagdi naman sa withdraw nimo sa bangko, sir, kada adlaw. Well, actually, kuan ginagmay ra. Kay panggasto sa mga tao na ko kadalaw. Tag 50,000, 50,000 kada adlaw ra. Hala, no. Datuan ay nimo, sir, no? Dili kayo. Oy. Ay, mo na namong coffee. I mean, ang akong coffee, dong. Miss, ako rin bayad na mong coffee. Ako rin bayad. Ay, sir, ayaw lang, sir. Ako lang. Di ara akong bayad, dong, oh. Uy, kadako ani, miss. Wa ko'y kasukli ani. Wa kay gamay-gamay diha. I-apil na lang sa dagang, sir, para masensyuan na. No, ako na. Ay, sige lang, sir. Okay ra. Ako na bayad, ana. Kagamay ra, ana, oy. Tubig lang, oh my God. Okay. Matod pa kay to refuse an offers an insult man. Sige. Ako na libre ni mo sunod, ha? Okay? Ako na si Cloud. Just call me Cloud. Pila may sugilano ang tao nagkauyab yun yung duha. Unya, hangtod nga, naabot mi sa lugar nga kami yung duha. Alaw, ida. Anong kidaman ko ni mo din sa motel? Hala, mapatyan kay ko na sa kong mami. Abi ni mga Mitch, ay kabala ka na. Pakasla di ka. Kung gusto ka, ipatawag na ako ang tanan ko mga pare nga suod. Pader Josué ka doon ha. Pader Dundun pa ro. Pader Tommy Ugpo. Ipatawag ko to. Pader Andy Migrasyon. Pader Andy Satura. Pader Kate. O si Pader June Parajang. Ato na mga suod ka pare. Si Father Lucas Inok, i-apil na lang, sir. Pader Lucas Inok. Hapit ko kalimot na. Pader Lucas, Pero apil pwede din nangadaghan kay pari? Ay, pwede. Uy, anong dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal. To pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta. Wow, kanindot anak Clouds, uy. Amo nga, don't worry, ha? Kiss ko sa imong ilong sa... Ilong lang sa... Parat mo yung ilong eh. Parat. Gilok ba? Gilok ilong? Gilok man. Aris ubos ba? Gilok ba?
pa. Ayaw, anak Di ko Klaus. unsa mga ay. Ako rin bahala nimo. Hangad bihangad. Bahala na ko sa itsura. Sa pantahan. Kaysa supsupon ko ng liog ha. Hinaya kay sakit. First time ra ba ni nako, Klaus? Dili ni chikin ini. Unsa dali? Buwi bawang. Ako yung siguro nga makuha na ko pagkababae ni Meds. Bisag dili kayong adong itsura, bati lang daong. Pero ako yung gwanta. Unya. Bets. Clouds. Oh. Ako nagisultihan sila si mami ug daddy nga magbinyo na ta kay maplus ko sa una natong anak. Nagpus ka? Nabtuwis. Oh, ba? Pero doon lang tayo isulti taon nimo. Ang kabaturan sa akong pagkatao-taon. O mangayo ko nimo pasaylo taon nga mao ni ako gibuhat kini ba. Ang tinuod tungod di sa akong ambisyon. Okay naman ko ng ambisyon, Guid. Ako sa gani, naam sa gani ko'y ambisyon. Pero lahi mo gudi ako, Dimates. Ang tinuod, dili ko milyonaryo. Dili ko anak ko kontraktor. Dili ko dato. Ha? Ang tinuod, Forbes ko. Forbes. Unsa? Ako ni ako ambisyon ko makasawag dato. Day, kada kwartahan. Hinungdan nga ng paduto dato ko. Sing 50 sa kong gisuloob nga murag kadina siro. Pero dili, tinuod, piki na. Piki. Oh, Unsa ko silo ako day. Silo ako sa kong gibuhatan ni mo day ha. Tungod mo di sa kong ambisyon. Silo ako day, mates. Nag-iilat ka. Kun maoy na. Silo ay tama. Kung di na ka makadawat, okay lang. Pero, nabdo sa mga. Kinalan yun nga ako na tubagon. Madubag ko sa bata nga karon nga nasimos. Huwag na lumilak mo mayo, inday, mates. Nga dumaan, ha? Tungod kay... Parihasan ko di mo pubrisan ko. Ambisyon ako nga makabana kong dato pero pubrisan di ay kang inahaka ka. Porbida. Murutag ekspresyon o dyan eh. Bangag sa ilong. Pakasli ko kay mabdos na ko. Pakasli yung ko. Marisip, sus! Mao niya akong problema kay nailad pa di ko. Ang babae nga akong giilad, labaw sa din mangingilad. O saan min ako ba, Mati Pres? Wala ba gusto tao ni Bayhana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din ni Way nakot. Saan min ako nga mabdo sa naman ni? Parihog tambagi ko ninyo, be? Kung may akong buhaton? Bam, nay mabasa diha nga nagpakairon ingnon nga dato pero Way nakot, ha? O saman, kung kaboy pasultihon, Claudio. Good morning sa tanan. Good morning sa tupan. Good morning sa lutupan. Dako good morning po sa lamban, Ate Chichen. Good morning mga ma'am. Good morning natong tanan diha. Ate Pres! Atong sender de ay gulyat. Atong sender Ate Pres, Dudong Claudio. Kalis Claudio Ate Pres, kay kuan ni siya taon, kanang unsay pangalan ni. Way trabaho niya, nang ilan-ilan, lagi taon siya Ate Pres. Karon kita siyang babae nga, murag lahasan sa taon, bakit siya, sulo-sulo lahas mga pik. Kato sang babae, sulo-sulo lahas mga pik. Iyag pagyaban naton nga, nadaan niya sa lugar nga mabugnaw, nahitabo sila, napabdo sa babae. Gisultihan ni Claudio nga, maunay ako ang problema nga, dili ko tinuod nga dato. Nisulti sa babae niyo, sa man ni, di man ko tinuod nga dato. Niya mabdo sa ako. Diningo siya nga, what ba ko gusto ni Bayhana? Saon taon ni niya? Yung babae pakaslig yung gawla, so wak ko gusto ba mapakasali. Ang taon niya, nangutada siya mabina nga, unsa iya buhaton, Ate Pres, ug di mo, unsa ko iya buhaton, kay babae mga si mabina na may Bible, pabasa mo, naaba ko no sa Bible nga, ilad-ilad, kwarta-kwarta niya, naaba ko na, mabasa ko na sa Pagayam Bible. na sa duha ko inilaray. Oo, inilaray lagi sila. Inilaray sa duha. Oo. Di pobre eh. Puros pobre. Angkor siro ang anong pintas mo ang singsing. Oo, grabe lagi kayo. Di na daha sa tong sa pobre. Oo, ang dada, grabe. Ay, Magdala yung mini. O niya, Ate Pres? Unya. Unsa ba atong gikatambagan nila taon nga mura parehas man sila. O pagdayon na lang mo oy, saon nga ang sa inyo anay silikway inyo ang naitabo man mo. Nahinayat na. Unsa? Okay ra oy. O pagdayon na lang mo, pagasawa na Claudio, kada si Mitch kay katon ra kag kuan na oy. Gugma. Gugma. Amerikano sa nga na Mitch. Oo. Masawa na. Musawa na. Musawa. Bab, unsay basa na to diya? Be. Kung ari ko ka Kaya diri sa bibili ay patungaan og 50 pesos. kung ari ko kat panultihon Goliat no malahi man sa inyong pamahayag no panultihon 12 bersikulo 27. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Dili. Sa igo kayo no? Igo. Iyang gitinguha wag gyud makabuot. Wag gyud. Perting sugamat. Sugam ba ko? Balik.
Balik. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha apan masapian ang kugihan. Hawak tinood. Pulaan padayonon. Dayon. Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon. Igo gyapon. Kaya ang iyang pangandoy namatay. Ay, nako eh. Gusto na siya magpakabuhi, gusto siya madato, puro mo sila ng ilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy. Namatay. Oh. Kadtong gingon imong gulyat at pangasawaan na lang na ako dili ko mo uyon mo sopa ko. Ano man ba? Pangasawaan ni mo na, parehas mo way trabaho. Ngiti sila trabaho. Ayaw pangasawa, panarbaho, apan sustinto ang bata. Kaya ugi mo ng pangasawon, duha na mo dihang magkamang. Akaluoy sa... Ayaw, alam ba ba? Atol na yung pangasawa. Dili. Suportaan man ang bata. O niya, ang babae tao, di siya maluoy. Ay, ikaw rin bahala di. Kaya ako isustinto ng bata. Ay, ni ko ano Hindi mo mangita pa kang 16, kung nung sagbat mo ka. Balik ta gulyat. Di siya lang sustinto draw niya. Ikaw lang pangasawa sa bata o babae. Ako masawa. Sa'yo na ni mo. Tanawas ko sa mga nang. No, mamili pa gyud. Ipangako na mo. Ano na pamili, Dro? Oy. Balik. O, dyan ginanig daw, Balik ta no? gulyat. Ang inyong... O, ginanig daw, mo, kani. Sa mga nga. Kani, ito isa. Katong gikugos na ko sa... Okay, balik mag-ukat ako eh. Wala ko itong oras. Okay. Ang kagati Priscilla o kang imong gulyat, pangasawon lang. Dahil mangitag trabaho. Manikamot silang duha. Kay, sa ilang pag-inilaray, ni Ma'am Drosman, mainta to, wato sila magbuhat o kanang gitawag o kanang abnormal sex. Kaya kanang yung lang na pakigilawan sa pang kaminyoon, dili balik sa may sakto. Karon ka ni Ma'am Drosman, pangasawon lang. Sabi uban gulat kung way trabaho no, mingon ang laki pagkuha ang bata. Basta babae mo decidir ipagkuha ang gisabak. Di sa maayo. Duble lang sa. Dilim ayo. Karon, ingon Pedro, ingon man tigulat sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyo lang sa pangasawon lang, unya manarbaho, mahitang trabaho. Wala na problema karon. Mabagulyat? Ha? Maano? Mamo. May suggestion. Oy, kasi nga na itong Cinder. Si Kon. Sa ito no, Claudio. Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ka na ako. Itutuho ko na. Salamat mo ka na nagkatulungan, no? Kuna ko ay puzzle. Kihan. Kini akong problema kung mo nakaayon ni kay sagad mao gini mahitabo. Ug aron masayran ninyo og unsa ning akong problema, ingnon ko ini sa pagsugod. You don't have to say you love me, just be close at hand. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me, believe me. Oh, you don't have to say you love me, just be close at hand. You don't have to stay forever, I will understand. Believe me. Believe me. Uya, sige tanin niya. Ikaw, padayon niya. Padayon niya. I can't stop Loving you. O sabi, tuyo ni mo ni Amaga, oy. sa unsaw na siya. Ano di ay? Diver si. Oo. Mas manoy babinsiyo bangita mo na ni mo. Ha? Lagi. Tuwa itong magawa ni Bakaw. Ay mo doon na to'y blema da. Sabi, problema niya. Tuwa gani. Naunsa naman sa di sila. Uy, og dunay problema no, ari dagan nato. Unya doon na sila grasya, malimot nato. Pagkadili, masapot. Ay, ano pa yaw di. Ay, kay Basig. Magkadungo ginoo ito magguwang ni mo. Magguwang rin ni mo. Samok na. Naku, ato dito. Oh, Manoy, nialagi ka, Noy. Nasuroy man. Oh, dahil presihim saan mong god nga. Ang problema ko aning imong pag-umangkon. Kinsa man? Si Dulce, god. Anong na sinde dulce? Wag siya magsulti nga doon na sa Iberanando sa eskulahan. Niya karon ang deadline. Nag-iingnan pa ko nga di siya makabayad karon, dili siya kapasar. Nanayati na ng istorya ha. Unya unsaon man naron, Manoy? Ay, maubitaw mi ani kunin mo inday kay mahangyo lagi ko nga pagamita sa tadihan ko sa kalibo. Lisan lang takarong Sabado kay Manuel duman mi. Ibaw naman ka nga kada Sabado man among sweldo. Ay, wala pa ko'y kwarta diri, Manoy. Uy, O sa kalibo lang god ako bito ng ilisan. wa palagi ko'y kwarta diri, Manoy. Si Dadoy sa gani, naman sa kibayran na, no? Pasad ka bayad kay, wa pa man siya sweldo. Mao ni ginaingon nga, puso'y gid mi ron. Swapa nga sa dinyo eh. Ah. Hadlok mong di mo bayran. Ay, Manoy, ayaw sad pag-ingon ana, uy. Sabi ay. Karong nagati kag balibaran sumagod kapila ka magsikig panguwam namo ni balibad bagud mi wa. O pag ka kabayad sa gihuman nimo kaniadto pero wa ti ka paningli.
Nahibaw yung kang lisod mi, nahibaw ka ana. Ayaw sa mo pagtuo internet, kada huwam ninyo na aday kwarta pirmi, di bisa tanang higayon nga na atay kwarta. Sige lang. Ayaw na lang pagdaghagyaw-yaw diha. Ilisan ta mo to kung huwam. Di ko to diwayon, oy. Bayaran ko to. Maswapong ba mong dagko? Awaragot, masuko man hinuon. So, tos mano ni mo? Ang tingog na ako. Ako ging nang na, ato na ka man, oy. Huwag tingog. Ay dana, suko nga wa ka huwam. Musa ba akong ipahuwam, nga wa pa man tay kwarta. Wala mo pasabta. Gipasabot, uy nga nagutang di. Yung saan nga di man mo sabot. Sagdi to. May naman. Para di sig anis ba taon? Sakit sa tong tiyan o di siya matagada to. Sagdi to sila. Nasuko na ko akong maguwang kay wa kahuwam og kwarta nako, pero wala nako siya dumti kay igsuon lagi. Unya to? Wa ka kahuwam sa imong manghod. Wa, oy. Maswapag mo tawhana. Kahilas gud anak nila. Abi kay sila mo may arang-arang pagkabutang. Magkinilas na. Ay, sige lang dong. Inigbali sa hangin dong. Awa. Pikatan ko gud sila. Eh, asa mo tanig pamahaw ron? Ay, suway lang ang usa nimo kay suod si Baloy. Bayo! Oh, nay. Wa palibat. Bayo! Ana, ang usaro nimo kamangod si Baloy. Baloy! Ayo! Niya mo lagi kaloy. Manay, good morning dia. Oh, Isuro iti ka dali manay. may noon. Kini manay, wa kay extra dia pang gamitan ng kwarta bi. Oh, sige. Ahak man kaha ka. Grabe. Di mo muntag giunhan, oy. Balik kason, balik Di dala. pa'y magani ko nga ni Anhi ka kay makuha mo tatag kwarta. Imo naman itong naunhan. Sa di mo manay. Eh, Ito, sa mo bisag 500 lang. Umanta na, 500 eh. wa man gani, may pamahaw dire. Sintos. Oy, loy, bisag 20 lang wag yun, loy. Wa man gani sudan, meron na nay. Bugas rin na, pero wag yun sudan. Aka na lang bugas bi, tungal sa kilo. Na, kuha nga rin na mo, loy, oy. Ay, pangutang lang na dito sa tindahan, lakaw. Doa sa ninyo ha. May lagkam mo yung duo na mo. Kala ka day. Ay! Ang kausok ko man hinoon. Lanlam lang gani, may diri puro bugas. Ang kaw! Bakit labis kitang mahal? Ganda mo. Ako lagi tuno sunda lagi di lagi imo. Ano naman sa tuyo nimo kung magkataganda ko muduol sa gid ka mo giisabot nimo. Ay, miso nay. Lumangod, baloy. Nga naman. Abot, ikaw ito yung ato to. Ay ngano naman sad. Uy, unsa mo Ay, tay ang tuan. Laman to kay para may baluan ni mo. Nagay manang. Unsa man? Pag gamita tag 500 na manang bi. Iwa, may bugas dito sa bahay. May para panihapon ba. Na. Dito ko silang manibinsyo. Blibaran ko. Swapang yun. Labi na siyang asawa. Sus, grabe ha. Dili man sa tugikan si Manoy Good ang huwa man sad. Ano ba? Suko mo kay to kay wato kada. Masa ko'y kwarta diri dong uy. Yay, padon is balibara. Mo ba naman ang? Pero sige lang, di pa may bugas diri, tagaan na lang ka. Napili nagsutan lang. Aw na man sa ko'y sardinas diri. Kadiyot kay makuha ko ha. Salamat ilang. Ay, may na lang. Hoy, Binsyo, bangon rin sagod. Ano Hoy! man, ano man. Ang imo manghud ba si Baloy? Oh, ano man. Nakita na ko nga gikan dito sa ilang presi. Sa usay nimo ka manghod. Oh, niya. Nagbitbit man tong bugas unya linata. Gitagaan tingali to siya sa imong manghod na babae. Unya, sumay na ni anak. Moingon ka lang, anak. Kung ikaw naghangiyo sa imong manghod nga babae gibalibaran ka, pero kan usa nimo ka manghod ang naghangyo, hatag dayon. Unsa man na siya may pinalabi. Hanggang ng babayana. Moingon ka lang, anak. Sudyain na, oy. Ing nga dili na mayo ang gihimo. Ug panalit siya mo'y diri sa itong dapit, ha? Unsa man kuno iyang buhaton? Ha? Wa na gyaway na ta. Ug dili siya mohatag nako, di na lang unta siya mohatag sa uban. May pinalabi gyud na siya. Sige lang. Makabaw sa tanan nila. Gamay na lang ako pasensya, anak nila. Ay, kahanggaw baya nimo. Moingon ka lang, anak. Saan man din ako? Babalik ko sa ilar, magpakiloy. Yabang ka mo dapat. Uy, hanggaw. Wa ko moingon magpakiluoy ka. Ang akong buti pasabot at doon nimong imong manghod nganong mag-iningon siya, anak. Mura mag dili na siya igsuon nimo. Bida.
Ako pa nagkaigsuon na ganina ra ka na akong gisuong sa ila. Pero ikaw, talawanan ni mo sang dako eh. Hadlo ka nga dili ka natagaan sa sunod. Oy, ayaw na pagdahom nga muhatag pa na nato. Di na namuhatag. Kay dili ikaw ang pinanggaana. Bida, oy, gipasuya pa ko dong. Nagbit-bit si Baloy nga murag nagisiba. Nya, mitanaw na ako. Murag pasuya ko. Sa? Nakahimuan na baloy ni mo? Oo. Ug di pa lang ko maikog na naay mga tao. Ako magulitaw sudyaan ba? Hilas, murag unsa siya. Murag na magdiin gikan. Pinangayo pagyod. Kabuang gulo na tawhana. Karon ka lang tawhana ko. Oh, Dong. Diin man ka. Ngano man na imong naong nagpulis maot man na, gisapot ka? Bisang saon ang mga guwang ni mo da. Bida. Huwag yung doktor ka ba? Ngano man giun sa man ka? Dito ko tinahin ng bibi ba? Sa bibi? Bibi Omega? Farida Abellanosa? Tingob no? Bibi salud. Ha? Bibi ko tigyan sinahan ba? Noon sa... Nya ngano di ay uy. Kabugnaw ko ka dito kay giuhaw mo ko. May hapit ko dito, inom ko sa Springs. Sus niya, miagi sa si Manoy ni mo taon si Manoy si Manang ng Patreng. Di ako isang pet. Nya? Ako ang tatupayim no sa Springs. Nya lagi. Suko may tinawan ako. Ha? Probida. Kunya si Manang Patreng pod. Agingnan ko nga, che! Probida wa. Yung ko kibaw ko sa isa nakuha nila day. Ay da, uy, mahibong pa man ka na nila, uy. Suko man na sila nato, kay wa man sila kahuwam. O nga, masuko man sila. Nga, kita bitaw tayo mo ang yun nila. Dispatsahon na yung nila, kay wa sila kwarta. Nya, maginingon na taon sila na, nga masuko silang wabantang, masuko silang gibuhat ato. Misabot matan. Ay, kita lagi mo sabot, ta. Nya sila di man sila masabot, unsa man na nato. Kita dahil gihapay mo sabot nila, adi sad mao, di ba? Mura sa itong patang ibuot rin style noon. Pasag di lagi na. Tutaro man ta mangayo anak nila. Mas sila pa man gani ang magsigig pangayo nato, magsigig hangyo. Sunoy, di na lang nato tlatag doon. Muduol gani na mo hangyo, balibara na lang gidayon. Kadiot na na! Uy, Manang, ikaw din na. Oo, nianasad ko. Oh, ikaw din Manang, abi na ko. Silingan na mo nga, manguha mo kutkuran. Ay, asmaya ni mo. Ito, tuyo ni mo Manang. Wala mo kikurata dire, saman. Wa may mga heron manghuam. Nga ano? Nagtuong mo dili may kahuam sa lain? Wa man man ay. Usa di tuyo ninyo mo na, murag isyapot man mo. Wa ko kisapot kung dili na sukog nyo ko. Kapag di mo di, pagtsur di ay. Di ka na ba mo to? Ano suko man ka? O, sige dong. Sultihi siya dong. Sultihi ko nun sa iya gibuhat. Eh, nga naman di mo na, usap di problema, ha? Ikaw ang dunay problema. Ako nang gutaw na problema man ay. Anong imo mangipasuya nga ko asawa, ha? Sige, pasuya tao no eh. Dito man kuno kagikas ilang prese. Okay, nahangyo man kog bugas. Unya gitagaan ka. Gitagaan kog bugas, ug napabi, sudan, gihatag si Manang Prisi. Mauna. Mauna gipasuya ni mo manang ni mo. Ikaw gipasuya tao no eh. Na lang ta. Magparihas mo sa imong manang mga hilason. Katong yuta nila ni anay mama. Ibaligya ko to ha. O ako'y magbuot ato. Usa? Noy! Kag panawitan na yung balaba man eh. Usay pala ha. Usay dili pwede ha. Pwede oy. Usay dili pwede. Ako'y kinamagwangan mo sa ako ang magbuot. Hindi na pwede man eh. Ingom gini sila nga ako giangay manununod na kaya ako'y kinamanguran. Kasi nag-ingon ha. Kasi nag-ingon kulatahon ka rin sa kanila. Ay, tama na eh. Basta ako'y dili ko musugot na. Sultihan ako sa manang na. Sulti, tanaw na to may mahimo ba mo? Ako mao'y kinamagwangan. Ako'y magbuot sa iyo dili kay kamo. Naunsa? Mauna lang. Di ko musugot anak. Magsiyari anak. Lambaw na ko lang. Di ko musugot na eh. Hanggaw guning maguwang na to eh. Nagsalig na siya mo'y kinamagwangan. Bisa naman ang eh. Basta di ko musugot na. Balag magagubot. Dong baloy. Kining among kinamagwangan na dagi din siya sa hulhog sa iyang asawa nga utro pong wagi ayo ba. Mao nga nakasabot mi si Baloy nga makigmeeting mis among kinamagwangan. Unya. Baloy, kalma lang ha. Ayaw kayo pada sa kainit sa kalma. Ha? Ngita siya gubot man ang. Lugton. Ay, lugton. Gubton. Dong, ayaw ana, uy. Ha? Nga gutaon mo lang. Ayaw lagi anak, kalma uy, lang. sila man ang eh. Sila man ang gaduong ni. Basta kalma.
Mayo kay nagkatapok tang tuto karon. Ako may nagpatawag ining mitinga, Manoy. Dalion tani ha. Inaapa may lakaw. Manoy, niingon man gud nako si Baloy nga miingon kuno ka nga imong ibaligya ang yuta nilang mama, tinuoy? Tinuod na. Ngano man, sa may problema na. Pero di sa tingali maayo, Manoy, uy, nga ikaw ang mo desisyon. Tulo man tang managsuon. Totoo bitaw. Pero ako mao ikinamugwangan. Dili, Manoy, dili, sa balaod. Kinahanglan nga sabutan og maayo sa mga anak ang kabiling yuta sa ginikanan. Kung pila ka buok ang anak, maoy magbahin. Mao na Manoy. Manoy sakto Manoy. Hilom. Basta kay way magbuot na ako, ha? Ako mao ikinamugwangan. Akong desisyon ang matuman. Nakabati mo? Usa man ang desisyon na Manoy. Di ni mo bayanan. Di ko musugot na So ay naman Di ba? Magagubot kita ni ba? Ihagit ko ni mo, ha? Ay sus, di ba Manoy? Huwag ko manghagit ni mo pero ay lang kuksuk na Manoy. Kaya bisag maguwang pa ka. Ha? Musukol ka mo ni mo. Kaya usaman, ha? Usamay gusto ni mo, ha? Ay, tiguwang na biya. Hoy, hoy! Hoy! Gusto na mo na yung pag-away ba? Masulti! Gusto na ko na mo! Manoy! Mao ni akong problema, nahadlok ko nga magsukmagay ang akong mga igsuon. Mag-away sila ba tungod sa yuta? Unsa kong buhaton nga mahusay ni sila? Palihog tambagi ko bi, nagbinaharay man ni sila. Oy, unsa man kamo ang pasultihon? Presi. Lord! Good morning, Lord! Mga Mary, salamat sa kanan. Hello, Ate Pricey! Okay. Murag, sangay din mong atong sendero na tabi sila, Ate Pricey. Kanya sa tanan, atong mga igsuuna ha. Salamat kayo labi na good. Good morning natong tanan. Ate Press, Okay, ang sender na ito karong adlaw. atong sender, Ate Press. Oo. Si Inday, kisa... Ha? Ate Press eh. Si Presi. Press eh. Oo. Si Press eh. Oo. Mauni, ang problema ani nilang Press Ate Press kay ko, murag gilisod gitaw sila. Murag ang kwarta-kwarta ba taon malisod sila. Huwamay sila. Sabi masiligsoon sa sige. Sige maghuwam ayong may isuon nga na nila niya. Usay wa Ano pa sila sila yung mga kwarta. trabaho? Naa siya, ang iyang bana ni Press, na trabaho ti Press mo nang Giapas, ang giapas. upan adto manghuwam sa kwarta nila, ang kwarta nila unya apason sa gitaw na ti Press lisod man. Mao na nga nagplano yang maghuwam ibaligya ang yuta karon pagbaligya sa yuta di ba di paybaw sa mga isuon. Ibaligya, ibahin nun sa tanan. Mahino lagi sa tanan Oo. niya. Ang uban niingon mo siya nga pagkuan sa noy kay di ba anak ko gusto nga ibaligya ang yuta nga mo. Dili tanan ko. Oo. Ganahan, ibaligya. Napay mo. Siya may magbuot nung kay Babad. Buwangan man siya. Kinamagwangan ko siya. Ako Siya yung magbuot. Ni anak din na. Amot lang dili na pwede oy. Tingali. Di, ay, Kinahanglan. Inyo yung tanan, magsuon. Yun. Kay bawa mapabina ni kay nakabaligya yuta di ba. Bago ning nahalinan to sa uslog. Ang saman ba? Arita sa panultihon 22 versikulo kaniyat sa 28 27 Sa kanila bala kaniya. Pero may nahibaw diya. Bang? 28 Ay, panultihon 22 versikulo 28 ayaw gayud pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta Naman. nga gipahimutang sa inyong katigulangan karon. Karon. Gusto mo Diyos magwangan, biligyan ang yuta, siya yung magbot, dili pa minaw niya ang manghod, kaya siya di ko naman ikamagwangan. Entonces, kung mabaligya ang ilang yuta, mairog na ang mga planan. Yaking nga ba dili nga, ayaw balhina ang utlan. ang utlanan. Mairog na utlanan, kaya masubdivide naman, pananglita na Dili adapit. kung ilang tanan ibaligya, okay raw, way mairog sa. Gawas kung magparsyal, nga, kani ako ni baligya. Bye-bye nun. Dili, Bayron. dili, imong tukaron ba, balhin ang utlanan, hangtod, wari yung tanan, ilawan na sa utlanan, kaya nahali naman tanan, utlanan, balhin, urot ko, Basta mahalin ang tanan, wa na ka. Ug mairog ta sa chapter 23, verse 12, 13. Karon. O dili. Kung ari ka mairog sa 23, verse 10. Asa kita irog. Sa kapitulo 22, versikulo 28. Pero kung ari ka din sa kapitulo 23, ni us-us tas versikulo 10. Parehara ko unod, panay gamay nga na sumpay. Ayaw kayo balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo. Gamahanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila. Nasumpay ning gamay kay maghisgot gud kagyo na maghisgot gud kagyuta
mag-away mo gini mga maigsuon. Mahing tungod ani kanilang daan karon nga ingon siya mo'y gusto magbuot kay siya mo'y kamagwangan muna mo tumaw jud ang panag-away pananglales apan sa laing bahin sa Biblia na kadto kong gikuan karon mulaban kaninyo ang ilang lig-on ilang tigpanalipon nila mo igo mo gulis katong laing mga bersikulo sa laing kasulatan sa Biblia sa laing chapter nga giingon dito nga ayaw ninyo magtuato sa sirak nga ayaw ninyo ibaligya ang yuta sa permanenteng basihan. Kamu mga estranyo lamang. Ako'y tag-iyas yuta, ako ang Ginoo. Kana, mo na nindot. Mao gina. Na dito sa lain kani ingnon ta kana sa biblical aspect pero kung ari ta sa legal matters kay kini pagbalik ni ang legal man ni kanang sabot-sabutan ninyo ingon ang imong magguwang nga siya mo magbuot kay ibaligya ito niya kay kinahanglan sa kwarta pananglitan ug magkasabot ka mong ibaligya pangutan siya dili pa pwede ug usan ninyo maulay mo palit aron may inyo gyapon na may No, may kwarta. Marami silang tulungan ng mga kwarta. Magsulbid sa tababi. Wala sila kwarta, bam! dai sa paminaw sa base magkakita ba Naway, nawad ano, uy. kani ang ako ba mag-istorya sila pananglitan og kumbinse magkumbinse duha ka mangon kay baligya pangutan na basig ka magguwang mo nga pug dako ang bahin Dili, bahin ko na, angay ko. mao gani Oh my goodness. pananglitan magkumbinser ni Manoy ang duha nga ibaligya pangutan na diha unsa man Manoy basi mingon na dagka nga dako imong bahin kay maguwang Dili, ay. Og ang ilang kabaguangan, daka kay mga kuan, ikuag abogado. Di ba? oh Abogado gina. Abogado, aron mahusay sila. Para fair ba? Fair, o o. kay kini maguwang magkuan diyan mag-insistir siya nga Tungod kay siya maguang. og ako'y kasi nga yung isang babae prese Sige kuan, Miss Inulog. ug mingos prese oy Manoy mo na imong patakaran mo na imong konsepto pananglitan ako ron palitan ako mo'y maguwang sugot ka ako na say magbuot Oo. Itaw. ako ba na problema sa Ano sa ka? na problema sa kote pre Ano naman ba? ningon man akong boyfriend nga nilang tukod yuta sa Mumbai para magkaduol ta kambagi ko ninyo be salamat pa pala ganito lumano Kuna ko ang puzzle, tiha.